Gikurdon dayon sa mga pulis ang gawa sa usa ka gambalay sa Purok 14, Barangay Katanggawan, General Santos City, Lunes sa buntag, Hulyo 28, 2025. Human ma-report sa mga residente nga dunay giabandona nga bagong gipanganak nga bata nga gibilin gawa sa gate. Giputos og tualya o gisulod sa green nga ikubag ang bata nga wala nay kinabuhi. Wala pa naputol ang inunlan sa bata dihang nakaplagan sa mga otoridad. Tapad sa ikubag ang usa ka maroon nga bag nga posibleng gisudlan o gamit sa bata. Gituhang kagabi o kaganiyang kadlawon gibutang o gibilin sa lugar ang bata. Sanglit nga lisbon na ang baho niini. Nagtuang nakakita sa ikubag nga basura ang sulod niini. Apan nakurat kini diyang nasayran nga bata di ay ang sulod sa ikubag nga giabandona sa lugar. Giturn over sa barangay ang patayng lawas sa bata ug ang barangay na mismo ang maglubong niini. Gisubay na karon kung si kinsa nga inahan nga residente sa barangay Katanggawan ang posibleng naglabay sa bata. Sumala sa barangay, duna sila listahan sa mga buntis nga residente sa Katanggawan. Padayon ang investigasyon sa otoridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.